fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 18, 2020, Saturday. Mass intentions for 6:30 a.m. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghug, Arnold Piner, May Amor Polo, Eileen Chan Gamana, Elena Bacor, May Estrella Barikit, Sam Jacob, Kyle Jerry, Sophia Jade, Sean James,
Nino Angelo, Michael Christian Sevilla, Marcelino Tejano, John Carlson, Ramon Castro. Speedy healing of all COVID-19 positive, Luis Tapiro, Susan de Guzman, Miley, Marel, Biason, Stephenson Lawas, for the successful operation of Jacinta Patalinghog. Continuous guidance, good health, and protection of Carmen Chu, Dakay, Pinili, and family, Cappadocia, Kala, Richie, and Alburo, Concon, Tejano. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy, and delivery of Consolacion Inclino. Long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed for good relationship and marriage, good employment of Eugene Inclino and family, visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee, for safe travel of Arvin Joseph Navarro, for the safety of the people of La Carlota City, for the protection and safety of all frontliners all over the world and in the Philippines, complete healing of Llerena Fuentes Margajo, Marshall Lewis, Eulalio Mabuyao Jr., Don Lewis, Emilia Iberna, Maria Elena Arbois. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Mr. and Mrs. Cabrera and family, Aurora Martian Gardner, Elaine Marie, Jean Paul, Matthew Ryan, Tardes family, Inclino family, Henry and Anne, William and Shawnee Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Elsa Chavez, Mirna and Roberto Erojo, Rowena Navarro, birthday of Camilo Rago, 5th wedding anniversary of Henry and Anne, Laika Mabuyao for passing the UP High School Scholarship. For the souls in purgatory, Ernesto Padrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reverend Father Faustino, Memerta, Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, and Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa, Pablo, Antonio Rofina, Maximo Estrellita, Edelberto, Amelia, Epifanio Ebo Jr., John Lawrence Ebo, Rolando Graciano, Stanislao Jr., Stanislao Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Guntrano Jr. and Guntrano III, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Hygia, Michael, Douglas, Milagros, Suset, Ipimaco Martelino Sr., Toring Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Eufemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Hinorato, Roberta, Vitaliano, Crescenciana, Geogracias,
Agustin, Albert, Eugeniano Jr., Eugeniano Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Nenita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, María Corazón Celeste, Lienos, Paulino Teofista, Vivina, Buenaventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alicia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Senior, Maravillas Fuentes, Margajo, Eulalio Mabuyaw Senior, Wilhelmina Bernus Margajo, Earl Queen, German Espiritu, Dave Mabuyaw, Estrella Mabuyaw, Monching, Gigi, Corporal Sergeant Boboy Rosano Sr., Jesusa Acevedo FMA, Lysiria Felisa, Carmelito Joveno, Amparo, Terila Vicente Lourdes, Danilo Castro, Lucia Paterno, Placida, Teodulo Minda, Romeo, Pamela, Delia Rain, Janet, Kyle, James, Armando Fortus, Asimio Mesivic, Clara, Father Nilo Nimenio, Elpidio, Vicente, Antonio, Pedro, Gloria, Maura, Delfín, Concesa, Rogelio Sr., Desiderio, Natividad, Catalina, Rodita, Wilfredo, Mario, Jovinal, Milagros, Violeta, Rolando, Serapion, Ernesto, Amelia, Loretta, Junesia, Roberto, Dolores, Domingo, Leonides Nadal, Jerónimo and Lydia Destua, Bildomero Nadal Sr., Antonio Iyala, Jose and Esperanza Destua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ophelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Dorotea, Nita, Ismael, Rafael Trasmonte, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Rinaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabaile, Carlito and Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Pasuto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato and Yolina Otara, Simon and Maria, Maria Fe Cantillas, Andres Castro Sr., Andres Castro Jr., Tiburcia Castro, Efren Castro, Catalino Villaver, Soledad Lorenzo, Oliver, Magic, Maximo, Generosa, Timoteo. First day novena for the first death anniversary of Amparo Dignos Montero. Sixth day novena of Carlos Antonio Abad. 40 days for the souls of Maximo Daclan, Maria Clara Berame. Fifth day novena offering for the soul of Salome Hungoy. Seventh day novena of Lita Lumiban. First death anniversary of Orlando Toledo. First day novena for the first death anniversary of Ricardo Chote. All souls in purgatory, especially the forgotten ones.
Babay sa pagtungo, Maria, ina ni Jesucristo, daw sa bituon sa kalagatan, danagan mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration niining July 18 online Mass at 6:30 in the morning. Karon Sabado, atong ihalad kang Mama Mary kining adlaw, ug atong pangayoon kaniya ang Birhen sa Lourdes, ang kaayuhan sa atong mga masakiton, kaayuhan sa kalibutan. I would like to invite you to present your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Among our intentions, atong iampo good health and safety of all our parishioners, labi na atong mga parokyano dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, tanang mga deboto ni Mama Mary, mga frontline health workers, safe delivery of Aya, successful operation of Lucy Lizares, Thanksgiving usab sa ulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabi na si Father Ronel Vilbar. Ug atong iampo ang mga may sakit, not feeling well, healing and spiritual strength. Ilabi na nila ni Justice Poy, Tita Alvarez, Dr. Eugene, Dr. Pasita, Carmen, Leslie Suliban, Collie Dake, Lara Damole, Joel Seno, Arnold, Gladys, Joy, Stefan, Nove, Kim, Susan, Emma, James Arsenio Ponce, Salvacion Paul, Vicky Amor de la Peña, Rebecca, Nigel, Jima. Ug ang mga kalag nga nipanaw na, ilabi na nila ni Carminda Co, Pat Belsinya, Jose Camelio, Lita Lumibaw, Anita Makawili, Rosal Lesboy Makawili, Carlos Antonio Abad, Leopoldo Dairo, Lydia Cañete, Loloy Figuracion, Lily Minyoso, Teresita and Marichu Humawas, Joey Abari, Susana Amadeo, Maribel Amay Abelia, Roselyn Romo, Marita Lopez, Crispina and Amado Cortez, Rogelio Humawas, Carlo Hazel Miguel Chupistes. Mga igsoon, atong sugdan ang atong pag-ampo, pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining halaman sa kaayo mo. Kaluyan mo na, o Ginoo,
nga akong ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himoa kami nga makanunayon diha sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikiyas. Alaod kadto mga tao, nga bisa naghigda, naglaraw dautan. Inikabuntag kung makahigayon na sila, buhaton nila ang ilang gilaraw. Ilang sakmiton ang mga uma, nga ilang nagustuhan, ingon man ang mga balay, ug ang mga kaptangan. Busa nag-ingon ang Ginoo, bato kaninyo, may gilaraw akong dautan, nga dili gayud ninyo kalikayan. Aron dili na kamo magpagarbo, kay magkalisod-lisod man kamo. Niadtong adlaw awitan kamo sa mga tao, ug awit sa pagbugal-bugal, moingon sila, wala na kami nahot, kay gikuha man sa Ginoo ang among yuta. Gipahat-pahat niya ang among mga kaumahan, ngadto sa nagbihag kanamo. Busa, walay usa kaninyo unya nga makadawat og yuta, inigbahin-bahin na niini pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabus. O Ginoo, ngano nagpalayo ka? Ngano mitago ka sa panahon sa kagulanan? Ang dautan nagahasol nga mapahitason sa tao nga gisakit, nga nahimutang sa mga litag nga gigama sa mga dautan. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Kay ang daotang tao nagahimaya sa iyang kahakog, ug ang daw na namastamas wala magtagad sa Ginoo. Ang daotang tao nangandak, dili siya manimalus niini. Walay Dios, mao'y katibuk-an sa iyang mga hunahuna. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Ang iyang baba puno sa tunglo, kadautan og limbong, ubos sa iyang dila ana ang binuang og kadautan. Nagahupo siya aron pagbudhi duol sa kabalangayan. Sa tago gibuno niya ang walay sala. Ang iyang mga mata nagabantay sa mga walay palad. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Ikaw nakakita, kay nagasudong ka sa kalaot o kaguol, gidawat mo sila diha sa imong mga kamot. Diha kanimo, nagasalig ang way palad nga tao, sa mga ilo ikaw ang mananabang. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Ginoo
katapusan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya nanlakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Sa pagkadungog ni Hesus niini, mibiya siya niadtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Ang Dios nagingon, ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma ug gikahimutan. Kaniya pakonsaron ko ang akong espiritu ug isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni mosinggit ni mohimo siya masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bungag-bugang. Ni palungon niya ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ayong buntag kanatong tanan. Atong gibasa karon sa atong ebanghelyo from Matthew chapter 12. Sumpay kini sa atong ebanghelyo kagahapon. Ug dinhi gilaraw na sa mga Pariseo ang pagpatay kang Hesus. Mga igsuon, kada sugilanon in every story, there is always conflict. Unsa maning conflict? Bugno, sangka, away, panagbangi. The conflict is the story. Any story is a tale of conflict. Kay kung way conflict sa usa ka sugilanon, kung way away, kung way panagbangi, way nada ang istorya o wag yu istorya. Because without it, no, kung way conflict, the story becomes dull and uninteresting. Dili kaganahan mo tan-aw ug maminaw. In a story, the conflict are the challenges the character faces as the plot advances. Mauning mga obstacles, mga babag. And great writers such as Shakespeare or J.K. Rowling, they use conflict effectively sa ilang mga sugilanon. Because conflict is the basic tool of realism ng imong istorya, murag tinuod. And it causes suspense, no, thrilling. Our life itself will be dull and boring without conflict. Mao nang atong kinabuhi mga igsuon, it is filled with battles, it is filled with struggles, it is filled with obstacles and challenges. And we live in a world of conflict. Ug mao na nanganindot ang atong sugilanon. Bisan gani karon, no, we are in conflict with COVID virus. Nakigbugno pa ta. Ang uban nga pildi na kay nangamatay na. Kita padayon gihapon ta sa pakigbugno kauban sa atong mga frontliners. There is conflict. Mao ni ang atong gospel reading karon mga igsuon. Ang mga Pariseo ilan nang gipatuman ang ilang plano to get rid of Jesus sa pagpatay kaniya. We have two characters here in conflict. Si Jesus ug ang mga Pariseo.
Ang mga Pariseo, napod sila'y rason sa ilang pagbabag kang Jesus. Napod sila'y mga hunahuna, and the Pharisees are now unwavering in their opposition to Jesus. Atos ang tanawon si Jesus, Jesus shows also unwavering dedication to His ministry. The Pharisees are opposed to Jesus' ministry, and they are willing to do anything at any cost to prevent and to thwart His ministry. And yet Jesus, as a good shepherd, continued to minister. He continues to show compassion and mercy. He is also unstoppable in his dedication, and he continues to do his Father's work. Mao siya gipadala aron pagtuman no sa buhat sa amahan. Ug unsay buhat sa amahan nga mao'y buhat ni Jesus, to teach, to heal, to love. Brothers and sisters, Jesus knew the conflict and opposition will intensify. And so, pagkaibaw niya nga nanay babag, gusto na siyang patyon na nanay plot against him, he decided to leave that place. He withdrew. He moved to a safe and secluded, out-of-the-way place. And what is the meaning of this withdrawal, brothers and sisters? Nga may atras siya, may retreat siya. It has two meaning. First, dinhi gipakita ni Jesus ang iyang prudence. He acted prudently. It was not cowardice or fear of danger. Kay si Jesus dili man mo atras no kung naay away. He was not a coward, but he was brave. But it was just deliberate. His time had not yet come, and he was not reckless nga mamatay siya nga way hinungdan. He was not reckless, so he avoided any provocation. So karon atras usap siya. That was acting prudently. Ikaduha, it was an act of humility. Kay iyang giadto o iyang gibisita ang mga lugar, towns and villages nga nagkinahanglan kaniya. He was always in the limelight in big cities and towns. He showed his power and authority, and he was applauded. And the Pharisees were envious of his popularity. Ug dinhi, he decided to go to the periphery, those at the sidelines, aron matabangan og makadungog pud sila og makakita sila sa iyang milagro. What is Jesus teaching us through our gospel story today, brothers and sisters? One, He is inviting us also to act prudently. Nga sa atong kinabuhi, we should not be reckless, brothers and sisters. Natay utok, no, natay huna-huna, atong gamiton to act prudently. Conflict will always come. Naay mga babag, ug naay mga panahon no nga kinahanglan ta mo tindog tungod sa atong kituuhan. But there are times to be prudent, that we better withdraw and to step aside, not to be reckless. Ikaduha, itudluan usab kita ni Jesus, no, this humility, acting humbly. The humble person accommodates even contrary opinion and not allow anger or pride to cloud his reason for what is right. Brothers and sisters, moning duha kabutang nga ato sang pangayoon sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga pagsagubang no sa mga kalisod, mga challenges, obstacles in our life. Mangayo ta grasya sa Ginoo that He will give us prudence, and He will also gift us with the grace of humility. Amen. Palihog manindog, puno sa pagsalig o pagtuo sa Diyos, mudol kita kaniya, nga malaumon nga iyang dunggo ng atong mga pag-ampo, moingon kita Ginoo, patalinhugi kami.
Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan sa Dios agakon unta siya sa Ginoo ug panalipdan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang Dios maghiusa kanato diha sa pagsinabtanay ug paghigugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na ug hingpit nga kaayohan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalapdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang mga kalag nga nahikalimtan nato sa pagampo, makadangat sa grasya sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo ang good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano, mga deboto sa Birhen sa Lourdes, mga frontline health workers ug ang ilang mga pamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Atong iampo safe delivery of Aya and successful operation of Lucy Lizares. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Atong iampo ang mga nagsaulog sa ilang birthday, labi na si Father Ronel Vilbar, nga nagpasalamat sa Ginoo sa grasya sa kinabuhi, nga tagaan siya maayong panglawas, o giyahan siya kanunay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Sa tanan nga mga masakiton, for healing and spiritual strength, ilabi na ni Justice Poy, Tita Alvarez, Dr. Eugene, Dr. Pasita, Carmen, Leslie Soliban, Coli Dake, Lara Damole, Joel Seno, Arnold, Gladys, Choi, Stefan, Novi, Kim, Susan, Emma, James Arsenio Ponce, Salvacion Paul, Vicky Amor de la Peña, Rebecca, Nigel, Gemma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako, ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag namo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini, maingon nga imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya sa wayhuno nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula, alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
Si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo palit aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato sa atong online mass, sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila si Carminda Co, Pat Delcinia, Jose Camelio, Lita Lumibaw, Anita Makawili, Rosales Boy Makawili, Carlos Antonio Abad, Leopoldo Dairo, Lydia Cañete, Loloy Figuracion, Lili Minyoso, Teresita Maricho Humawas, Joe Abari, Susana Amadeo, Maribel Amay Abella, Roselyn Romo, Marita Lopez, Crispina and Amado Cortez, Rogelio Humawas, Carlo, Hazel, Miguel Chupistes, Dong Lienos, Vicenta and Mary C. Ang imong gitawag ganha kanimo gikan niining kinabuhia sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan Bosco, Mary Mazzarello, Saint Bernadette Subiru, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesu Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa tong langitong Amahan at gamito ng mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, ginhisayuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among
mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan sa kami sa dakutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, angkot sa ang turan. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inigsuunay. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Atong himo ng act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul, since I cannot at this moment receive you sacramentally. Come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you.
Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay manang suod ra kita tanan. Pagdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang pilit, ang kinabuhi sa usag-usag. Pagdinahalay kita, imunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahan, apan sa mga problema daog-daogon o kapon. Bisan sa unsang pagmatuon, kung pagpabilin siyang hakon, pagkakon siyang nakigatubang kang Jesus. Ang pinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang pili, ang kinabuhi sa usag-usag. Ang pinahalay kita, imunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Magdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang pili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, imunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz.
Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Sa di patamahuman, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong online masses. And continue to do so, brothers and sisters, if you have been blessed by our masses. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Birhen sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma, dawaton mo, kay ikaw lamang, Rayna sa langit, mao kanunay, himaya ka. Imong gipangayo nga patindugon ang simbahan aron itawag ikaw gihapon mahigugmaon nga inahan. Sa amo nga kalisud, gubat kagutom ug katalagman kanamo